Handam na mo Let's Vault In si Kapuso Carla Abella isip Mary Ann Armstrong sa Philippine live adaptation sa Voltes 5 Legacy. Malipayon'g siyang miangkon sa ilang reunion project ni Kapuso Actor Dennis Trillo ug dugang niya nga mas komportable na siyang makatrabaho ang aktor. Si Dennis Trillo ang nagdala sa karakter ni Ned Armstrong, ang amahan nila ni Steve, Big Bert ug Little John Armstrong. Apan sa original casting sa Voltes 5 Legacy, si Dennis Trillo unta ang muda sa papel ni Prince Zardoz. Samtang sa second episode sa Voltes 5 Legacy, nasurpresa ang mga Kapuso fans human gisuhid ni ini ang original ending credit sa sikat nga Japanese anime series. Kanunay nga mag-Let's Vault In sa pagtutok matagabi mga Kapuso pagkahuman sa 24 oras. Hello mga Kapuso! Ako po si Carla Abella bilang si Mary Ann Armstrong. Are you ready to vault in? Malapit nyo nang mapanood ang Voltes 5 Legacy, only on GMA.